lang hilin eh. Hi, madung adlaw. Ako na pud di. Nalapokus ang nataran karong adlaw. Hindi pa ko masugod di storya. Salamat gyapon ko sa bang makagahom. Salamat Lord. Salamat na nakaabot ko sa isbay. Salamat nisip-sip ko sa biyahe. Salamat Lord. Karon di ay bari ko sang nataran. Kabunag-bunag kag uwan. May pagkabot na ganira. Bunag-bunag kag uwan. Kasi magplano ta ko mag pusang kuan. Kanang langhogan gauwan man. Nakatungog sig pangutana na asara ko upaw. Abot talaga ito. Anito kabot din eh. Isid po dasam lemo abot. Ano man to din mo rumbog uli na mo isi pangutana nakatangog gato ba kung skote sigani ba natural aliyo. Napiningan nga to ba kung sila hotel. Sila Lydia. Di, doon po niabot sa una sa wapay bata. Dinito po siya mo abot. Puhon. Patagan patag. Kinabuhi. Tagan patag. Sa bawas ng panahon bitaw. Kuan. Bitaw. Kalis Ginoo. Ano ko dahil mo abot. Dito sikas. Ay na mag-isip pangutana. Isip pangutana nga. Asa ko lumabot siupaw, asa ba kong sportis, ano ba? Asa ba kong masilas sa Armando. At tangin naman nito, gato mas sa Armando, gato mas nakaabot. Kamusta namang tanan, labi na ni Ma'am Yini Ngayop, mayong adlaw, ni Mersan family sa Korea. Oh, banding-banding mi ma'am patong niaging adlaw. Pinakurat patong pagka-bandinga. Sus, kuan. Kay 3 days sa sila nang ngabot. 3 days sa sila po doon. Kuan na malik na o CDO. Kabanding mi gari sa katong sa kaisong nanay. Wala dito. Kay ni-order man sila kuan. Ako makabidyo ito nga tayo. Malagama ko. Patad doon sila o suman, dapong kita-kita ni sa hanggang katong mga first cousin. Anak ko sila sa isuong nanay, panangutana. Anak ko sumugang nanay, nga sila siya sa una. 16 years na. Ka kuig, digas pagka matay. Sa katong bang mga apo, mapay pag nanigbuhol. Ito ganyan po ito sa gagawin sorry sila kay ning simi, kung man sila ni simi tor. Kung masid marawon kay dito naman sila kulit kayo sila na ito ka kuan lang nga tuan kay malagi ga mautag panahon gaawan-uwan ito naka deliktet po kong karejot gahapon malik na sila gabi ito lang sa Cagayan kat na nga ito na sa Cagayan dalang salamat ka doon yung mga agaw Susan Akaso Manong Rogelio Akaso sila yung mga anak on man na sila kato na yung utana nga katong vlog hapon yung utana nga katususan Akaso unang anak sa unang bana kay katong isong nanay kaduhato na minjo magyuda man po pagkabyuda na minjo man mo mga anak sa unang asawa mo sila Susan Manong William si Minda mo sila itong mga uban anak ko Ito Benido, Ampere. Bato silang kabanding ko. Kaya katong tigwa nga baji, matoy magwang ni nanay. Ang sitire. Kanang utana. Karon di ay malagay na ko sa nataran. Imbis kay maghuhan ta ko bulanghoy kay magdungag ko. Lapok kado. Update ako sa mga buwak ng sanani. Ang liliin. Hindi pa ko magsugod pang lili. Mga masang yung tanan. Lamping. Labi na ni Bilma Makabalo des Davao. Kamusta naman? Ni Radis Mendoza. Ni
ginaurada kaniti salite. Good morning. Madung adlaw ma'am, bayuwan diha. Dali pila ni kaadlaw uwan. Pero karong adlaw wa iwan sa Cortes. Sinutano ko sa nga po, pagpulo ko ng utana, wa ko ni iwan dito. Dahil ay pag to nag-uwan na kay ni man to nga magdaan na pagbulanghoy kay mga ang lagis nagbulanghoy. Lapit mandari dia kay nagburik-bunik mag-uwan. Magjuwan din kay hinahinay na. Katong nangutana, di mo na sila siguro tigkuhan ka ng tigli na siguro na sila sa among video. Diyan ako sangbay. Kaya naman nangutana nga antok mo ko pauli. Diyan ako sang payag. Tigtanaw ka. Nakibaw ka. Kasusud ka. Yan ako sang payag. Manggili ko sang mga tanong karon. Kaya insata ba itong hayag sono sa nanguha ko nagbuwak ko sa itong baka dyan ikuha. Kasi baong panliwatan. Okay na kay nabuhi magyapaw dyan ikuhaan. Kaligwa na gati malinghang mga buwaka ni kay galing permira ko wasbay. Saan man nga maling kakay man, ati man na ni Ron Puhulog makaabot siya pa. Sige may tinuloy siya ng bahay. Ati man na yung mga buwak. Sa kaning buwak ka, sa una ka dito na magudnis kuan, flower pot. Imbes na namunga, kuno na yung bunga na ah. Samikan, makaan baka ni. Yung bunga ning buwaka o kailang singanda ning buwaka. Nagtanong mo na kuplo ko kaila. May bunga lagi na. Namikan un. Lagi kuhaan sang manghod. Ngayon ipaliwatan. Magugaling kayo na ning saha pa. Makunin ng paniliwatan. Hindi ka na sang amiga. Kanadaan man na. Kanina skilid. Wala na ngain taon ni. Kaya mo bisbisid. Kaya na mas kilid. Ang tricolor. Ito mo eh. Nabuwak ng uban to Bulit. Laman eh. Kau nilaman yung mabizan. Wa masikaso na. Naglabong na. Namutot na rabag kuan. Sa to Wala pijuros. Barag na lindahaw. Kinakapugngan. Namiguros na Agkani, ganing binalhin na to skilid. Malingang ka ng das paguli na das niya din. Si Mana, ang gidalik datan og pamalhin mo ni na. Napibunga. Ang nangka, nagyapon. Kaya sa tuwa, ako tuwa, maputos. Naglubog agda ko ng kana. Ada ko tungtong na nasin. Pinutos duha na. Lagi tigbas lagi ni. Grabe juga batasan. Sana tubangan. Dapod. Kaya bawal tigbas galit na Agi sundang. Grabe basid na sa tubangan. Kumulumang sa tagadi na kakita. Tigbas dito siya. Tigbas ag kuan nga. O di pa maog di naman. O di naman ang ahyat kaya utanon. Tigbas gagod.